Kabuli, Katrapa Church, Katugisan, Medyo Mother Church, sinong, okay, so, manotod, aton gipresent, kaginyo ginbaton, ni sila, mga membro sa Panimalay sa Diyos, diri sa Distrito sa Calatrava. So, mga kauturan, kuman kamo mabautismuhan, we are one. Membro na kita sa Panimalay sa Ginoo. Kag ang aton simbahan, Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist Church, katawan nga nagahulat sa ikaduha nga pagbalik ni Kristo Jesus kag nagabantay sa adlaw nga ipapahulay nga mao ang adlaw nga ikapito nga Sabado. Okay, so gitutlinahan naman kamo, nakaibalo na kamo sa aton mga fundamental beliefs. And ang aton church is a worldwide church. Hindi lang dito sa Calatrava o kundi lang sa inyong mga destinasyon. Ang aton iglesia nag-abot na karon sa masubra 200 ka mga nasod. And all in all, nasubra na kita karon 26 million worldwide. Kaya kamo magiging sila nga panimalay nga pagabalikan sa Ginoo kaysa hindi madugay ang atong ginahulat nga Kristo Jesus mobalik pag-usap. So ang inyong desisyon sa pagbautismo is not to change your religion but to renew sang inyo relasyon kay Kristo Jesus. Kaya natong relihiyon mga otong Kristiyano, ba? Hindi kita Muslim, hindi kita Hindu, kung Buddhist, kundi Kristiyano kita. Under kita sa Kristiyano nga reliyon, movement, so Seventh-day Adventist. Hindi kita Protestante. Mga kauturan, we are not Protestant. Kapag kita Protestant, nag-protesta. Kita nga mga Seventh-day Adventist, movement kita mga autor. Nga movement, pagsaling kita movement, nagpadayon kung unsa ang suguran. Okay? So, ginmove na natin ang kamatuoran tungod kay ng mga panahon sa unang gintago. So, karon atong gipadayon. So, as a Seventh-day Adventist, we are a movement of believers nga nagapadayon sa kamatuoran nga napasad sa Biblia. So, matag Sabado, simba kita, Merkulis, Biyernes, aton nga midweek, at aton nga bisper. Sabado, adlaw ipapahulay, kabalo kita, nga Ginoo may arap mga ginhatag nga pwede naton makaon, kag may arap man siya gibawal. So, tanan nga doktrina nga inyong ginbato napasad sa balaan niya kasulatan. Kag ang inyong desisyon sa pagpabautismo ini di kaupdan sa gahom sa balaan niya espiritu. Amo na nga nakadesisyon ka mo kay ang nagapanghikot ang balaan niya espiritu. Kay kung tao lang gusto sa tao magbalipayon nga magpabiri sa kalibutanon niya kinabuhi. Pero kay kamo gitawag sa Dios nga mahimo nga iyang mga anak, gitawag kamo nga mahimong membro sa iyang iglesia, agod nga mapreparar kamo kay mabalik na siya. So sa sining hapon, himo na ito sa kasagrado nga pagbautismo. Akong ginahangyo si Pastor Hiber sa paghatag sa isa ka espesyal nga pagpangamuyo sining aton apat ka mga hamiling kalag. Balaan nga Diyos, niligtak na sa kapunon sa adlang papahulay nga imong ipahulayan o imong gimantuan kami imong katawhan sa ikaupat nga sugo sa napulok sugo nga ikaw pag-sibahon pahulayan kini nga adlaw o palaanon kini nga adlaw kay kini maoy patik di mahilhan o marka nga may baluan nga ikaw mao among Diyos nga gialagaran. Ezekiel 20 versikulo 12 20. O sumala pa sa pagtugon sa Hebreo 4:9 nagpabiling gihapon ang adlang papahulay bisan pa sa panahon
sa Kristiyano karon. Kung sa pagabuhaton nga malabot nga bagong langit o bagong yuta, magapadayon ang pagsimpa sa imong katawhan sa matag adlaw ikapahulay. Ganiya imong makatawhan gikan sa buli o sa San Benito. Dili tanang mga mulupyo na nagdapita ang mitubag apan aduna kay katawhan nga diin imong giawhag ang kabaturan o Diyos silang gidawat o ikaw maoy bidaog silang kasing-kasing o gunahuna bisan pa sa makaulangan nga gihimo sa kaaway, walay butang, walay tao, walay sirkumstansya nga nakahugong kanila tungod kay ikaw Diyos silang gipangga. First love nila diha kanimo. O first love o Diyos dili kini aran gayud pakyason nga pagpangga diha kanimo o Diyos. Aniya karon gihatod sila ngadto sa tubigon nga lubnganan. Ang ilang daang kinabuhi igalubong ato sa tubigong lubnganan sa bautismuhanan. Unya magula sila gikan ining tubigaw Dios. Nga usa na kabag-o mga binuhat 100% bag-o o diin o Dios. Assured ipasiguro o Dios nga kaluwasan ilang nabatnan. Dili lamang ipili-pilian nga kabaturan apan kadabukan gyud sa kabaturan ilang gagos. Bani kami Ginoo Dios. Bantay kami simula mga angeles balang presensya nimo magabantay magatabon kanako. Pasaluha kami sa tanang matang sa kasa. Karagtam sa lang among nimo batok sa imo. Among gitugyan sa ngalan ni Jesus. Magkisod, alang-alang. May itag musulod yun. Ka Diyos, ani ay mong anak, nga imong gitawag, huwag kanimo igsoon tungod sa imong dakong pagtuon diha kang Kristo Jesus. Nga imong Ginoo personal nga manluwas. Nga ikaw sa pagkamalipayon sa imong kasing-kasing ug sa imong pagkamaisugon, imong gibaton ang kabaturan niining Iglesia Adventista del Séptimo Día. Tungod sa gibuhat ni Kristo alang sa imong kaluwasan, namatay sa krus sa Kalbaryo. Ako karon nga ministro sa may balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Liwat. Tro. Sige, load. Oh, sige, motos mo ta. Tapunin mo ilong. Okay, Jok, balik. Sa pagpahulay kami, nagpasalamat kami nagkadayig tungod sa iyong kahong, sa iyong pag-iiyan. Sa may balita nga diin mo Diyos, maoy nagdala kini sa imong hangmot, ibabaw sa ilang mga ulo. Ikaw magkapakunsa, walang espiritu nga siya, mao ang magapuyo sa ilang kasing-kasing o kunahuna, magkahatag kanila puso, kalikon
sa pagpuntog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nga karong hapuna kang adlaw at lang pagpahulay ilang disidyuhan. Ang ilang pagtuos kamaturan, pinasikat sa malang kasulatan. Kung wala'y hinungdan ka sila magkatalikod, gikan ini, apan sila magkapadayon, magkalahutay, hangtod sila pagpalik, kaya wala'y usa, na mawala, gikan sa imong tamot, sa makatawhan ka imong dilugan. Gawas lamang kung kami magkatalikod ini, usa tayo silang busog kahong, nga ilang ipigan ang pingan, kining pag-o na kinabuhi, pag-o na relasyon, hangtod sa adlaw, unya sa imong pagbalik o Diyos. Di mo silang kuhaon, kaupan sa tanang mga katawhan na imong pangaluwaton. Sa tanang bahin sa kalibutan, imong pagatingupon kadto sa langit ng puloy-anan nga diin, o Diyos kami, magapuyo hangtod sa hangtod nga dito ladto. Wala na'y mga butang susama sa among eksperyensyahan ining kalibutanan. Kung dili lundon nga kalipay, may bayaon nga pagkinapoy, kauban nimo. Nga kami andam sa pagpaylo ni ining mga butang sa kalibutan, aron lamang, kung tungod lamang, ni Ana, kinabuhi na imong gitagana alang sa mga matinutano. Salamat! Isulapin ang mga pangalan sa basihong sa kinabuhi. Di pag-ampingan sa imong balaang tulad ang ilang pagtuo. Ako ko'y kitugyan. Sa pag-salamat kay pinisaylo mo ang ilang masala, ang masala. Sa ngalan sa sabi. Kapag nanotis mo nga, pwede ka ato dito sa next.